Nasasabik sa 1, 2, 3, 4, 5. Naghanan ako kung makaon ay. Lumi kayo ni ba kay Marshmallow? Dili dyo kumuhata ka ni bay. Dabi tilawan doon ako ng isa. Lumi ay. Lami aduh Roy. Ay, tama di ay bay. Dili di ko masulod mong damay kong mga kauban. Nyangtagan ako siya ni kay bra. Ako yung master nila. Mga tag ni kong mga choy dito sa unahan bay. Dito adapit sa gianan pa daw sa eskwelahan, dobe. Oh, Takloy! Abot na ta! Pagtarong ng eskwela kay sige kagkating sa una ba? Kapila na kasi balik og grade 1. Magtarong na lagi kuya. Pagtarong gyud kay wow ka na imong bago. Salamat kayo yagi. Balikan ko ni mo wow na bag. Magtarong nag-school si Takloy. Dili na makating kayo. Nindot kayo. Oh, ana gyud, dapat lang kay makabalo ko na nagkating ka. Ipaguyog din ka aning motor. Lagi yan. Magtarong na lagi ko. Mato na kuya. Nasasabik sa unang araw na Diri ako mga tangbay. Ako G-Prox. Dili ko muskwila kay magkating ra. Impas yun yung kanal diha sa sagingan ron. Karaw-karaw yun yung agi ron. Kini puti sinigurog yun ni hukaw yun. Alangan, lit ako si G-Prox. Tanawa, nagklase na sila nanirado, nagali, wala ni bata, nagsulari-laroy. Unya, kinsa day dili mukating ana. Mukating na yun si G-Prox ana oy. Makadamay pagali siguro ni karon og sibilyan kay naay makaon no. Ngano gisiratan ni mama ang classroom? Tanawa, nagpalit lang inoon ako og Marshmallow ako ang balon nga 5 kay ipagpasuyan ako ni sa mga choy. Hala! Si Takloy mo na oh! Wow, baog bago kay guyod-guyod! Imbas yun ni si Takloy ron! Trail yun niya ang bag na guyod-guyod ron dito sa sopa! Hala, si Jeprox manao. Nagunsa kaya na siya sa dapundalan bay. Nagunit-gunit pa dyan siya ang makaon no. Malintal na po ni ba? Mo ba yan ni dahilan? Ngano balik-balik ko sa grade 1. Takloy! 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 Oh! Nahanapod ka. Muntintal na po ka absent. Oo! Dili ka ganahan na niya ako makaon nga. Yami mo kayo ni Marshmallow man eh. Wala man ganina ilami. Sa'yo walay lami. Oh, kalami rane. Nagpalaway bay. Oh, dara. Naglaway man di ka magpatik-atik pa sa kao, dara. Dili lagi ko. Oh, dara. Beauty ni Takloy. Padili-dili pa yun, boy. Pungitan ba eh. Down no. Oh, giganahan oh. Lamin di day bay. Lahirag lasa sa kuwang natilawan na marshmallow. Alangan, mahalan ko na ako Marshmallow. Mahal kay kong palitan na. Tara, takin, nagatilaw na kasi ko Marshmallow. Kuy-kuy na ni mong kuy-kuyan. Tara, oy. Takloy kay. Lilit na mga eskwela kay. Wala naman rin lilit na mga kayo ron. Aning ma'am na po. Kita kay layo-layo na tadi na tapos pagkita nila teacher kay. Makasita yung onda ay rapunta ron. Dili kaya ka masagan ni Jeprox. Dili, lagi mo mga salig sa klase. G-Prox, sugun nino, pinaka-bright sa classroom. Tara, tara. Ambil na akong pagbi. Dali, Kloy, dali, Kloy. Diri, Kloy kay. Mangita, tagwati, diri kay manakata. Wala may batitiri Di ako sa punuan sa kahoy. Nagkadaitan ni ate kung kayo siya ba yung nadula-dula. Managata kay puno na to ni Ugwan. Isda imuhang bag na guyod-guyod. Kasukan kong kuya na. Dili, lagi na kay. Makadala mo kag sudanon ni Niguli. Sige na lang. Diri, sa nimo ba? Diri, sa kahoy, magkaluto. Sure, yung ka Jeprox managata? Oh, sure kayo ni. Wala mo po itarong klase kung karon ba? Ay, ang atong kaon katong pambansang isda. Oo, kanto. Bakos. Sige. Kantaan sa na to ni Kloy. Kaya murag, wa po may nagpakita nga wate. Sige. Kaya kanta tag si Pilimon. Sige. Si Pilimon, namasyal sa karagatan. Nakakuha. Bitin mo na. Agay. Uy. Sumre na. Istri man ni. Ay, dali, kalot sa tagusap. Yate, wala may kuhaan Kloy ba ikang pangpaon sa isda. Patulog ka sa unahan, Kloy, tamang suluksun lang tao kanal. Makitaan kong
Ang good kay nagtrabaho man tog sagingan man dyan. Sagingan man ni diri ah. Tama ni Jiprox no? Bright na dyan ni mo eh! Deliver ito diri ang area si kuya nagtrabaho! Tara! Tara! Wala ka mga trabaho sa mga vampire eh. Uy! Murag kulang ng suksok. Unsa man na sila? Uy, nagsalig mo siguro na sa kuha ba nga? Talagsara kung magsusuro yun nilang area ha. Sabiyon ako dito sunahan ba, kay murag duda dyan ko ani ba? Daghan pa kay gula na prapingan ba? Ano yung mga tawanan nila ba? Lungon kayo ba? Uy! Magbag man ni Takloy! Dito ko makamalian ni ba? Kay murag ako may nagpili ani palit? Stilan bata ah! Asa na pagkato naglaglag ba? Nagtuon na ako sa unahan, Biki. Nagsabot na ba niya to? Kriar ka Takloy. Lo? Hapok ang kay ni Jiprox! Ayaw sige gabog-gabog dia. O na mas malo kay pero kusog ka mo ambak. Ambak. Ako! Hapok kayo ko! Ito, David! Dali nga, David! Malo ba? Habog mo kayo. Sige daw! Yati, murag pildi mo kutakloy o ginambakay ba eh? Naar na yung bataan niyo? Wala ni sulod skwilahan? Bantay lang dyan ka sa kuwang bata ka. Tanawa ko, Jiprox! Hot kay ko! Mo-text ko ha! Awa! Unsa text? Ha? Yeah! Unsa ya? Mga nagkikagbagi palit na ako, hindi ka skwila? Patay! Impas! Naan ko yung takloy! Mudakan ako! Mudakan! Alangan! Gitintal man ko ni Jip! O, saan na to si Jiprox? Jiprox! Tara! Bunalan di ka ron! Jiprox! Do! Ulat di kay ko ha? May ganiwa ko na, pero nagapil boy. Madama yung to si Jim Brooks.